Hello, blessed afternoon mga igsoon ug mga higala ug karong kahapuna. Gusto na ko i-share ang pulong sa Ginoo sa Psalms 34 verse 18. Di nagingon ang pulong sa Ginoo that the Lord is near to the broken-hearted and He saves those who are crushed in spirit. So nindot kayo ang pulong sa Ginoo nga nagapahinumdom kanato nga ang Ginoo duol siya sa mga tao na nakasinati og mga brokenness, sa mga pagbati nga dili maayo, sa mga kasakit na mga pagbati. Adunay mga panahon nga moabot sa ato ang kinabuhi nga kita masakitan, maka-feel ta og brokenness, maka-feel ta og kanang mga pagbati nga dili maayo, na mga sakit nga mga panghitabo sa atong kasing-kasing, mga relasyon na dili maayo, mga problema na makapabroken kanato, mga problema na makapababa sa ato ang beliefs, sa atong kaugalingon, mga pagbati na makapaluya kanato. Especially the moment of brokenness is a very hard and painful moment. But nagpahinumdom ang Ginoo mga igsuon nga sa panahon nga mobati, moabot ang sitwasyon na brokenness, sa mga panahon na maka-feel ta o mga lowest point sa ato ang kinabuhi, nga feeling nato nag-inusaran na lang ta sa kinabuhi, nga feeling nato wala na paglaom atong kinabuhi, feeling nato guba na ang atong kaugmaon, feeling nato wala na tay paglaom pa, feeling nato wala na naghigugma, feeling nato wala na nag-care sa ato mga pagbati nga dili maayo, mga pain nga feeling nato dili na nato kaya pa ma-tolerate, no, mga kasakit sa pagbati nga feeling nato dili na nato kaya. O gusto na ko ipaabot sa to mga sa inyo mga igsoon nga importante kaayo nga nagyud ay relasyon sa Ginoo. Importante kaayo nga kanunay nato handumon ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ang pulong di ay na wala ta nag-inusara kundili sa panahon nga kita broken, sa panahon nga naata sa kasakit, sa panahon nga nasakitan ta, sa lowest point sa ato ang kinabuhi. Wala ta na ginusara kundi na kanunay ang Ginoo. Ang ato lang yung buhaton mga igsuon mo danghop kita sa Ginoo. Ayaw kalimtig, higugma ta sa Ginoo ug sa panahon nga feeling nato na ginusara ta, dili na siya tinuod kay ang Ginoo kanunay nagatan-aw kanato o kanunay siya nagaatiman kanato. Sangpita ang ngalan sa Ginoo ug siya magahatag kanato og kahupay, maghatag kanato og kusog, maghatag kanato og paglaom ug ang Ginoo magalig-on kanato. Ano na may mga problema, mga brokenness mahitabo, apan sa dihang kauban nato ang Ginoo, dili ta mapilde sa mga pagbati nga dili maayo, kay nasayod ta o kabalo ta nga wala ta nag-inusara, kay ang Ginoo nga Dios nga gamhanan na nag-iya sa tanan naa nakig-uban kanato. And is it encouragement sa panahon nga moabot na sa atong kinabuhi, dangop sa Ginoo, ayaw pagpadala sa pagbati nga dili maayo. Ang Ginoo pwede kasultihan sa natong mga problema. Sultihan ko ikaw igsoon, adunay pinasahi nga kalinaw, kalipay og kusog ihatag ang Ginoo sa tanang tao nga mudangop kaniya. Maunang dagan sa Ginoo, dangop sa Ginoo, kay ang Ginoo dili mo pakyas kanato. And God bless us always, and to God be the glory.